Tungod sa di ikalimod nga kahanas ug abilidad sa mga Sugboanon kung hisgutan ang paugnat sa kusog, tinguha sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang katukuran sa dugang sports facilities. Niadtong 2018 Asian Games, nagdala og dungog alang sa Pilipinas ang lumad nga Sugboanon nga si Marjeline Didal, kinsa nakadawat og gold medal human makadaog sa women's skateboarding competition. Subay sa tininguhang matabangan ang pagbansay sa potential sa grassroots nga mga atleta sa Sugbo, ang kinamanghurang anak ni Presidente Bongbong Marcos nga si Vincent Marcos, nakikita kang Cebu City Mayor Mike Rama aron hisgutan ang mga plano nga magpatukod og multi-purpose sports center ug skate park dinhi sa Dakbayan. He's a very nice fellow, I tell you. I love the guy. Why give me watanan? Just being so innocent, immaculate, and his concern is skate park. And I am very happy nga nakalingkod jud me, and then so we started talking. Niya ko si presented. Aprobado na sa mayor ang maong proyekto nga nagkantidad og 312 million pesos ug planong ipatukod ngadto sa South Road Properties kon SRP. Ang maong proyekto lahi sa una na untang giplanong tukuron nga skate park didto sa Barangay Pasil sa Dakbayan. Ang planong multipurpose building nga adunay 1,000 person seating capacity magsilbi sab nga training, instructional ug sports center. Nagkanayon ang mayor nga ang maong proyekto makatabang sa pagpalambo sa abilidad sa mga Sugboanon mahitungod sa sports ug aduna po'y posibilidad nga kini makadani sa mga international sports events. Nalipay kay ko kay, I wanted to also have that. Kay ang gibuhat ko dito gibutang sa Port San Pedro, no? Mamunto na, Port San Pedro ba to? Oh, di na siya mao nga forma. At the same time, ato gihulma ang issue on management. Nga kay nindot sa ilaha kay musod ang internasyonal. Sa hilisgutanan gihapon sa infrastruktura, gikatakda sab ang katukuran sa di mo menos usa ka libo ka mga transition homes sa SRP alang sa mga naapektuhan ug maapektuhan sa pagpatuman sa 3-meter easement sa sapa sa syudad sa Sugbo. Kini usa ka temporaryong kapuy-an sa mga Sugboanon sa dili pa mahuman ang pambansang pabahay para sa mga Pilipino o 4PH project. Sa ilang inisyal nga lista, aduna nay 5,000 ka pamilya ang maapektuhan apan ila pa kining gipaubos og validation. Very good ang 3-meter easement. So mo na siyang naana diyang gubat sa baha. As of now, gi-profile na sila tanan, knowing maayo ang ato ang programa sa housing, nya kinahanglan siya nga mo kick off. Naaman na good sila itawag natong transition homes, no? Gi-estimate na nga naana siya ay mga 3 to 4 months mahuman na siya. So mo na gipaspasan giron pag-ayo. Kaya aron kining mga tawo nga tinud-anay gyud nga taga syudad dili lang ingon nga nagnegosyo ra sag paabang diha. Maklaro gyud kini mga legitimate na to nga mga beneficiaries ba. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.